Oh, Tandan again. Tandan. Picture mga sa mga Tandan sa papalay. Yan. Picture. May pumunta. Huli. Wow, yan! Pakalmusan lang ako bukas! Salamat! Ay, may tanong! Excellent. Ah, sige. Ano tayo? Makan biya sa imong ay paluya itagaw kamuya naglalako ehen Nay, kinako. Ayun, happy fiesta sa Pagpalang Salvasyon. Viva Nuestra Señora de Salvación. Kadakoy pa! Oh my God! Ano ba?